Bro Wendell, ready na mangutana? Ready na mo tubag? Andam na tinahod nga moderator. Tingog Okay. palihog, Brother Salamat. Glenn. 10 minutos, go ahead. Unang pangutana, Mr. Talibong. Ang imong timang gipamatudan, ang simbahang Romanong Katoliko, mao ang haligi o sa Quranan, sa kamatuoran, dili ang Biblia, sumala sa Biblia. Pangutana, kining tima nga Iglesia Katolika Romana nga mo'y haligi sa Quranan, sa Quranan, sa kamaturan, dili ang Biblia. Pangutana, kay dili man ang Biblia, asa Time. mabasa Time. sa Biblia. 30 minutes time. Tubag ka ang pangutana, Bro Wendell. Premise man to, 30 seconds, excuse tate me. rules. 30 seconds. Gibasa na to ganina. Tubag ka palihog, Sige, Bro sige. Wendell. Okay, sumpayanan lang nato. Asa mabasa sa Biblia ang tima kang ipirmahan nato. Nabasa sa mga lain-laing annotated Bible, nabasa sa ilang referensya, o gipamatudan na Katoliko, Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana, headed by the Pope, ang Iglesyang tinuko ni Jesucristo, foundation and pillar of the truth. Next question. Pila ka segundo ang 30 tubag? segundos, 30 salamat. segundos. Balikon ko, no? Kay dili man ang Biblia, asa mabasa, Mr. Talibong, sa Biblia nga dili sukaranan ang simbahan maoy sukaranan. Asa kini mabasa kapitulo, bersikulo sa Biblia nga ang Biblia dili sukaranan sa kamaturan, Mr. Talibong, pakitubag. Okay. Tubag. Ang tubag. Una sa unang Timoteo, kapitulo 1, versikulo 3. Og inyong gipamatudan sa inyong libro, Seventh-day Adventist Believe, nag-ingon, the church as the pillar and foundation of truth. Walay mabasa diri nga Biblia. Next question, Mr. Ayaw. Talibong. Moderator's time. Ayaw pag-ingon og next question. Kay kami ang utsultiana. Hulata mo ingon og next question ang moderator. Sige. Wala problema kay. 5 seconds. Go ahead. Okay. Okay, Subukan. next question. Ayaw sa lagi. Hulata ba? Hulat. Kaya, eh. Next question na lang na to. 5 seconds. Bro Wendell. Sige. Ha? Bro. Amo ana, bro. Okay. Okay. Matod mo, mabasa sa 1 Timoteo 3:15. Bilhi nga kapitulo, bersikulo nga imong gibasa, Mr. Wendell Talibong, anaa ba diha mabasa kining imong gipamatudan ang Romanong Katoliko haligi sa Quranan sa kamatod, dili ang Biblia, mabasa o dili? Yes or no, categorical question must be answered categorically, Mr. Talibong. Okay, naaba sa unang Timoteo, kapitulo 3, versikulo 15. Objection, Mr. Objection, Moderator. lang. Akong pangutana, categorical. Dapat tubagon niya, categorical, yes or no. Nga ano nag-explain man? Okay. Otro ang pangutana. Ayaw sa. Kadali lang, nadungog. Imo. Objection man na. Ayaw sumpayig pangutana. Counter objection. Objection, moderator. Counter Okay. objection. Nagtubag ko, patiwason ko niya. Okay. Oh, nga, motubag sa iyang pangutana. Okay, moderator's time. Excuse me, Mr. Kadali lang. Moderator. Naghumana ka. Gipanguta. Kadali lang. Moverdict Nasa kami. atong rules. Yes, moverdict nami. Ayaw mi Ah, unhi. sige. Relax lang ka. Moverdict mi. Time post na. Sige lang, ato lang pagbigyan. Naka-time post na. 7 minutes and 14 seconds. Okay. Bro, na ay categorical. Okay? So, tubagon mo ang categorical. Bro Wendell.
Yes, tubago na ako. Okay, tubag sa categorical, bro Wendell. Then, naana lang kay 24 seconds time remaining. Go ahead. Mabasa ba sa unang Timoteo? Mabasa sa unang Timoteo, the church is the pillar and foundation of the truth. Gisulat pa sa ilang libro. O kini nga church, gipamatudan nga Roman Catholic Church. Next question. Wa matubag usbon ko. Objection, moderator. Mr. Talibong. Ano muna? Objection. Objection. Moderator's time. Objection. Go ahead, bro. Tinawag niya moderator, siya ang nagsalot sa kininiang tema sa roles. No side comment. Okay. Siya roles. Okay. Ngayon siya, wa matubag. Okay. Sunod ka pangutana, side comment niya. Okay. Bro, kadali lang. Tawag ka ni counter objection. Naki-counter? Counter ko. Okay. Ang counter objection follow up ko sa iyahang unang tubag Okay. nga matod niya kaganina mabasa sa 1 Timoteo. Kaya akong premise kining timang iyang gipamatud-an Roman Catholic Church unya ang sumpay dili ang Biblia gipanguta sa Katolikal. Dapat tubagon niya yes or no. Mauna ang ipatubag, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Kadali lang, bro, Glenn Alado. Ang iyahang objection, iwasan na to ang side comments. Moto yung kwan. Okay, sorry. Lateral sana, ha? So, nitubag No siya, bro. problem. Nitubag siya, nihatag siya. Sitas, nitubag siya. Padayon ta. Okay, 6 minutes and 52 seconds. Continue? Continue, go ahead. Continue. Matod mo, Mr. Wendell Talibong, mabasa sa 1 Timoteo 3:15, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Mao ba ni ang mabasa ining kapitulohag bersikulo kining imong gipamitadan? Yes or no? Tubag. Niya ang tubag. Yes. Nga mabasa nato ang church is the pillar and foundation of truth. Objection, moderator! Objection, go ahead. Objection! Wa ko na utana anang iyang gisulti nga church ang akong pangutana Roman Catholic Church! Maoy basaha! Objection, Mr. Wendell moderator. Talibong! Kung di ka kabasa, pildi ka ining debatiha! Okay. Maunay basaha! Moderator's Objection, time. moderator. Tubag! Moderator's time. Bro, Wala pa ko mahuman sa akong pagtubag, dili siya mo sapaw. Okay. Tinahod ka moderator, hangyoon ako nga maminaw siya kay wala ba'y mananapaw makasulod sa langit. Excuse me, Mr. Del Talibong. kadali lang, bro. Bro, kadali lang, bro. Bro, kadali lang. Object. Kadali lang. Moderator's time. Niingon naman si sa ka-moderator nga next question. So, mo to nga ni-proceed siya. So, nihatag siya pangutana, nitubag si Brother Wendell Talibong. Sulod sa 9 segundos ni objection si Brother Glenn Alado. So, ang unsay mo hang klaruhan ra gud imong pangutana, bro, no? Gusto nimo ipabasa ang Roman One Holy Catholic Apostolic Roman Church sa 1 Timoteo 3:15? Ito, di pa ko tana ko nimo? Yes. Ako yung magtubag? Dili. Ako lang gipaklaro ang pangutana. Ay, relit ko lang. Gipaklaro lang. Ang ako magpangutana ganina, kung mabasa ba? Ingon sa yes. 1 Timothy chapter 3, 15, gigamit niya na. Karon, akong gihatag sa iya ang follow-up question na abadinha ang Roman Catholic Church. Dili church, kay di na mo itima. Ayaw put na, di na mo itima. Church lang. Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Not the Bible. Moderator! Okay. Counter! Counter objection. Ayaw kog sa pawe. Okay. Kay atong gipirmahan
sumala sa Biblia og mga referensya. Okay. Og ang mga referensya nga gigamit nako iniyuha giuyunan sa imong kauban na. Okay, moderator's time. Pwede ko mong counter, Mr. Moderator's time. Ako ipaklaro nga wala man to si Musapaw. Ni follow up to sa iyong pangutana nga iyong kagis. Wala to Musapaw. Gipaklaro niya. Awa siya Musapaw. Okay. Ipadayon ni Mog... Okay. Ang iyang pangutana ipabasa sumala sa 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 aron nga matinaawan ang publiko. Correct. Ipabasa lang. Yes, ako laging gitubag. Ipabasa. Kung mabasa ba, gamit Okay. ang gipirmiyahan namo. Bro, naakay nabilin nga 24 seconds to complete your 30 minutes. Padayon og tubag, bro. Padayon og tubag. Okay, niyan tubag. Sa inyong libro nag-ingon the pillar and foundation of the truth is the church. O sumala nining Bible, the Catholic Church is the pillar and foundation of the truth. O naa sa inyong libro usab na ang Roman Catholic Church headed by the Pope. Giuyunan na nas imong kauban. Next question. Next question. Ang atong tema, Mr. Talibong, Biblia o preferensya. Beriko ng utana sa Biblia. Imong giuyunan ka ganina, matod mo mabasa sa 1 Timoteo 3:15. Karon, kining imong gipamatod ang the Roman Catholic Church, the pillar foundation of the truth. Mabasa ba ni dinhi sa 1 Timoteo 3:15 ang pulong Roman Catholic Church, the pillar foundation of the truth, not the Bible. Next question. Mabasa ba ni Answer, bro. Niyan tubag na basa na sa Biblia o referensya nag-ingon ang Biblia 1 Timoteo 3:15. The foundation of the truth is the Catholic Church. Sumala pa sa inyong libro, Roman Catholic Church headed by Pope. Dito bagta ka, Biblia o referensya. Kaya atong sabot, Biblia o referensya, diferensya na mo. Next question. Okay. Ya ang tanang dali. Pipe down. Sige, pipe. Padayon. Next question, Mr. Talibong. Kay imong tema, pamatun-an mo ang Romanong Katoliko haliging sukaras kabandili ang Biblia. Sa wala pa natukod ang simbahang Romanong Katoliko, doon na ba'y kamatuoran nga imong giila, Talibong? Doon na wala. Niya ang tubag, naana si Ginoong Jesucristo nag-exist kauban sa amahan nga mingon, ako ang dalan ang kamatuoran ug siya nagtukod sa simbahan Katoliko nga matud pa sa inyong libro, Katoliko ang tinuod nga simbahan. Sunod pangutana. Sa wala pa ang simbahang Romanong Katoliko, wala na ba'y pulong sa Ginoo nga giila ang kamaturan nga niya sa Biblia? Tubag, yes or no? Naawala. Naa sa Biblia Yes! gyapon ang kamatuoran. Thank you. Objection, moderator. Guys, Wa pa ko maman ay sa siya pasingkitan. nag-thank you siya. Nag-thank you lang. Okay. Oh, ni antubag, moderator. Sa iyang pagpasalamat, wa na makabungkag sa atong tema na the church is the pillar and foundation of the truth. Kiwa man mag-deny nga sa Biblia na ang kamatuoran. Pero tungod sa Biblia nga sayop interpretasyon sa kamatuoran, hindaghan ang simbahan, usa na sila. Next question. Okay, salamat. Next question. Ibasa nimo ang among libro 28 Fundamental Belief nga matud pa the church, the pillar and foundation of truth. Pautana, unsay nabasa mo diha? Nabasa ba nimo diha the Roman Catholic Church, the foundation of truth, not the Bible? Tubag, yes Iya or no? ang tubag. Ang mabasa dire
Ang mabasa din sumpay sa tima nato. Moderator! Objection, go ahead. Akong pangutana is categorical. So dapat tubagon niya una, yes or no? O sport Sige. ko. Yes, mag-yes ka, bro. Yes. Yes, Okay, 30 thank seconds. Yes. O nabasa ko sa ilang libro, the church is the pillar and foundation of the truth. O sa magasin nga giuyunan sa iyang kauban, nag-ingon, the Apostolic Ancient Catholic Universal Church established by Christ. O ingon ang iyang kauban, bago lang sila natukod. Next. Sama na, next question na. Ulat talaga. Ayaw. Next question. Matod mo, imong gitpag, yes, mabasa, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth. Diha ba sa amo nga libro 28 fundamental belief nga imong gibasa, mao ba ang mabasa nga imong giingon nga mabasa kami tubag ka yes, tubag yes or no, mao o dili tubag. Iyan tubag, yes, gihapon. Kaya ang atong kasabutan, Biblia referensya. Ang inyong referensya nagingon, the church is the pillar and foundation of the truth. O kung sa nga simbahan, inyong referensya nagingon, the Catholic Church. Niya, nagingon din sa inyong libro. The Apostolic Church become independent organization separate from the national Israel, national boundary, were discarded giving the church a universal character. Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Final question. Final answer. Go ahead. I hope na matubag na gini. Objection, moderator. Objection. Walay side comment, di ba nagkasabot ha? Okay. Sorry. Go ahead. Go ahead. Okay. Matod mo, Mr. Talibong, mabasa diha sa amo nga fundamental belief. Kung atong ipabasa ka ha, sa moderator, kung naa ba diha gisulti ni Lydia White diha sa fundamental belief nga the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Musugot ka ba nga atong basahon ipabasa diha sa libro 28 Time. fundamental belief? Time. Niya, Musugot ka ba, moderator. Mr. Moderator? Mosugot ko, tinahod nga moderator, kung basahon ang akong referensya nga fundamentals o kining ilang ministry magazine. Kay Siya, mo siya, na siya, atong... siya. Yeah. Siya, neutral, pare. Sige. Bro, ikaw basa, bro. Okay. Objection, Moderator! Wakad yung para. Objection, Moderator! Objection, Moderator! Pipe down, pipe down. Pipe down, pipe down, pipe down. Objection, Mr. Moderator! Pipe down, pipe down. Naatay rules! Pipe Ang down. audience, dili mo singgit! Pipe down, pipe Dili down. mamagpak, edita magkasilabot! Pipe down, pipe down. Ilam lang. Bro, Akong objection, nangutana ko sa 28 fundamental belief. Matod niya diha mabasa. Dapat diha niya basahon ang akong ibabasa kay mao'y ang gigamit 28 fundamental belief. The Catholic Church is a pillar and foundation of truth. Diha ipabasa. Counter objection, Go ahead, moderator. Una, counter objection. okay. Ang iyang gingon dito pangutana, musugot ka ba? Akong gisugutan. Correct. Provided nga ang akong gigamit nga referensya, mo'y basahon. Correct. Wala lang may magamit sa fundamentals. Okay. Kapit sa ministry nga napamatuod na ang Katoliko. Okay. Bro, cross-examination ta karon. Yes. Okay? So, ang gigamit niyang referensya kato. So, kato ang Okay, iyang ipabasa. Counter objection. Okay, counter. Counter objection ko. Oh. Ang ako manggod nga premise sa pangutana nga iyang gitubag is referring to our Okay. 28 fundamental belief. Correct.
Correct. So, diha niya dapat basahon. Kaya yung nagibalik-balik ganina. Okay. So, dapat mauna ang iyang basahon, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Ang point is, musugot ka ba ang pangutana? Siya ang musugot, siya ang mutubag ana kung musugot si Bro Wendell. Okay, Bro Wendell, musugot ka ba nga Tinawag basahon? na moderator. Yes. Kondisyon ng naadi mo tubag ko sa kondisyon Okay. na ang kondisyon ako usab kining akong gipanggamit di na Okay. usa ka libro ang akong gigamit. Moderator's time. Fundamental belief. Moderator's time. Fundamental belief. Moderator's time. Kadali lang. Conditional question is another thing of a challenge question. Final question, final answer, i-reconstruct na lang bro, kaya di naman mo magkasinabot diha. Okay? Final na raban eh. One question, one answer na lang eh. Okay. So, pala na ko. Reconstruct. Okay. Waman mo nagkasinabot. Sige. Diha sa imo SB Magazine nga gibasa Mr. Wendell Talibong nga matod mo the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Sigurado ka ba nga maunay mabasa sa imo gibasa SB Magazine? Sigurado ka o dili tubag? Siguradong sigurado mo bitong igamit nako. Nag-ingon din balikon ko. Sa inyong magasin, the church is the pillar and foundation of the truth. Unsa na naa? Sumala sa inyong magasin, the Apostolic Christian Ancient Catholic Universal Church established by Christ and His Apostles. O kini nga magasin, giuyunan sa imong kauban. Time. Okay, daghang salamat. Brother Wendell Talibong o Brother Glenn Strongman Alado. Okay, kabatsan. Panglingkod pud mo kay ang tambal sa salitang ugat ang pagdawat ra. Ha? Lisod tambalan ang barikos busa lingkod pud mo panagsa. Okay? So, okay lang ba tadya kanang mga naadya nagpayong? Okay lang ba mo? Okay lang. So kanang nagtanaw karon sa ato ang mga social media platform sa live ni brother sa 3E Media ni brother Jeffrey sa page sa punto por punto diya sa page nila brother Rusby og sa kang brother Wendell Talibong og sa uban pa shout out. Okay. So 10 minutos andam na sa imong ribat negative stand. Okay, may hapon. Okay, kay Sona. sadong. Wala na may ulan, gahanyo na to ng nananaway diya, munaog ta dito, kaya di kakita tong sa likod. Katon lang nag-video din ha, pero katong nananaway, naog ta sa bus, kay looy ang sa likod. Kasi likod, dili pa Di kita. kakita yung tao niya, siglin ra ba ang mo birada. So atras tayo, hanyo lang, hanyo. Okay, so atong kwan daw, hangyo lang. Hangyo lang ha, lingkod para makita ta. So dili mahimog yapon tang public, dili ta ma-exclusive. Okay? Bro, Glenn Strongman Alado. Alright, so daghang salamat no. So may hapon sa pagkausap pakanatong tanan sa mga safeties, sa mga Roman Catholic, o sa mga iso ato mga Adventista, o sa mga Trimedia members. Ang ako karong pagbarog as a second stand, akong ipabarog ang kapaturan nga diin maoy gipirmahan ang Katoliko, matod niya, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth. Mao na ang among tema. So karon, agi pagbungkag, ako pong ipabarog ang kamatuoran aron masabtan sa kadaghanan kung unsa gayud ang puod ng kamatuoran. Mao na igsoon. Una na kong pangutana kaganina sa iya, matod ko mag-igsunan kung ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao sa Quranan haligi sa kamatuoran buot basabton dili gayud di ay ang
Biblia ang nagdala sa kamaturan, iya ka nang gitubag mga higala ko mag-igsunan, buot pasabot mag-igsunan ang Romanong Katoliko nagtuo nga ang Biblia dili sukaranan sa kamaturan, mauna ang ilang doktrina wala sa Biblia na sa referensya. Gigamit niya ang among mga libro, ang libro nga the 28 Fundamental Beliefs nga matod niya ang the church, the pillar and foundation of truth. Iyan ang gigamit isog nga balik-balik gikan sa unang barug hangtod sa ikaduha. Gibalik niya igsoon. Pero sa dihang ako siyang gigukod. Diha nga punto. Igsoon, mangita og lutsanan. Mangita og lusot. Ingon siya. Matod niya mangigsoon. Ang fundamental belief nagsulti ba the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth? Parting uyunan na ison, yes. Kay yes man, sa ato pa mabasa diha sa among SDA 28 fundamental belief nga the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth. Terezon, wag gyud nabasa diha. Gigukod na tog maayo, aron lang yun siya mas ipit igsoon kay naipit na ni dagan sa SDA magazine pagkaluya. Mao ni ang baruganan igsoon. Gigamit po niya 1 Timothy chapter 3 verse 15. Una na ko pangutana sa iya. Ang 1 Timoteo 3:15. Mao ba ni ang nagpahibalo, nagpamatuod sa imong tema nga gipamatudan? Matud pa ni ma, yes, pati dako sa yes. Pag kondisyon, asa mabasa o mabasa ba diha sa 1 Timothy chapter 3 verse 15. The Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Pero igsoon, grabing palusot. Di siya mutubag direkta sa kapitulong bersikulo sa Biblia. Kaya nga naman, nasayod siya, dili mabasa the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth, not the Bible. Ang iyang lusot, nidagan sa SDA fundamental belief, nidagan sa SDA magazine, pasti lang. Pero ako pangutana, diri sa 1 Timoteo 3:15. Basigwa ni masabte. Unsa maning ania sa 1 Timoteo 3:15 akong basahon igsoon. Para maklaro nato. Kaya aron masabtan sa mga katawhan kung unsa gayud ang kamatuoran igsoon. Mapad pa rin aron nga kun malangan ako, masayod ka na nga kun unsaon paggawi sa mga tumutuo isip pamilya sa Dios. Kita nga mga tumutuo mao ang iglesia sa buhi nga Dios o iyang gisaligan nga mubarog nga manlalaban sa kamatuoran. Unsa di ay igsoon manlalaban sa kamatuoran ang iyang basihan mga kaigsuonan. 5 minutes. Mr. Talibong, huyang kayo. 5 minutes. Huyang nga naman, ang iyang gisaligan, puro referensya. Kay naibalo siya, dili mabasa ang iyang gipamatudan, sumala sa Biblia, pero basig na limot siya ang among tema o gipirma tema, Biblia o referensya. Dapat mutubag siyang asa ko dapit mautana di kay mulusot asa pero bisag unsaon panikamot di kalusot.
May lagana ison na abtag taguras daghan pa takoy pangutana ison. Siguro mangutana ni siya sa ako karon. Ibalik niya ang magasin is the fundamental belief katong iyang gibasa kunuhay nga Biblia atong paabuton ang pinakalisod nga pangutana ni Mr. Wendell Talibong. Pabuton ato na kay ato kanang atbangan sa tinuod nga kamaturan. Kay nahibalo ko ang pamatud-an ni Wendell Talibong bakak kana. Nganong bakak? Dili mabasa sa Biblia. The Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Walay mabasa. Pero nagtukoy son na daghang makasabot. Pero kay dili man nila madawat, igo na lang ta ison mamutbot. Igo na lang ta ison masuko. Kaya nga naman, kani ison, di gid ni malabanan sa amo nga kaatbang nga Romanong Katoliko. Gidala ni Mr. Wendell Talibong tibuok simbahan sa tibuok kalibutan. Sa pagpamatuon siyang tima. Prang timang gipamatud-an dili mabasa sa Biblia. Ang iyang gipangbasa puro referensya, pero ang referensya niyang gibasa wa gyapon mo laban sa iya kay wala mag-ingon the church or the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Wala gyud kana nakisunan. Bosa karong hapunon isoon naa pa man siya'y 10 minutes sa pagpangutana. Ako daan sagnan ison ang iyang mga pangutana ato ka ng tubagon pinagis kamaturan tinuod nga kamaturan Biblia. Gamit ko sa ka bersikulo ison para ato makita kung unsa gayud kini ingon dinhi sa mga pulong sa Dios. Gisulti gyapon kini ni Apostol Pablo. Ingon siya, itudlo sa husto nga paagi ang pulong sa Dios nga mao ang kamaturan. 2 minutes. Sa itudlo 2 minutes. ang pulong sa Dios mao ang kamaturan. Unsa ning pulong sa Dios nga kamaturan naa diri makigsunan sa ako nga Bible. Kini nagpahibalo kanato walay lain igsoon. Ang iyang gisulti na Apostol Pablo matud pa niya igsoon dinhi sa iyang gisulat. Matud pa niya ni, you know how when you were small child you were taught the Holy Scriptures, and it this that make you wise to accept God's salvation by trusting in Christ Jesus. 16. The whole Bible was given to us by inspiration from God and is useful to teach us with us true and to make realize sa ato paison tibuok Biblia gipahibalo ni Pablo mao ang kamaturan. Ang church mato pa ni Pablo manlalaban sa kamaturan, manlalaban sakto tong gipadayag ni brother Julito nga ang church manlalaban sa kamaturan. Dili kinamalali sigson kay akong gibasa ang Biblia. Pero mangita siya live version igsoon ni ako'y Biblia. Tulong kabuok nagsulti ang simbahan manlalaban. Mao na igsoon mo na sipyat si Mr. Wendell Talibong
sa iyang pagpamatuod nga maton niya the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Isip-isip mo gamay ng igsoon. The Bible was rejected by the Roman Catholic Church because the Bible is not the pillar of foundation of truth. Maton pa sa ilang presentation. Okay, og nitingog na nga tong mahiwagang orasan. Nagpasabot lang na humana ang 10 minutos nga negative rebuttal sa atong igsuon nga si Brother Glenn Strongman Alado nga gikan sa 3A Media. Inom sag tubig bro kay muhatag og pangutana nga atong affirmative karon. So sa tanang bag-ong nangabot, welcome. Sa tanang ganina ra nangabot, ugan na ba mo? Ugan na. Ang adlaw na ulaw, di na mo balik kay alas 4:30 na. Ugma pa to mo balik. Pero padayon ta. Andam na ka bro Wendell Talibong. Andam na, tinahod mo Kay dito. andam na maka. Go ahead. Niya ang unang pangutana. Unang tubag. Gigamit mo ang ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16 sa imong gigamit. Yes or no? Mabasa ba dinhi nga ang Bible is the pillar and foundation of truth? Mabasa dili. Tubag. Honestly, dili mabasa. Diha sa unang Timoteo, Ados Timoteo 3:16. Apan wala po'y mabasa. The Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth, not the Bible. Walay mabasa, Mr. Talibong. Sunod pangutana ka ng lisod. Sunod nga pangutana kanang lisod. Sunod. Oh. Kay di man mabasa sa Bible, busad di ka matuoran para nimo. Ang giuyunan kaganiha ni Julito nga mabasa One Holy Apostolic Catholic Church. Kamatuoran ba to nga mabasa sa Biblia dili? Tubag, dili ko muuyon na kamaturan ka na. Kay nga naman, dili Romanong Katoliko ang gitukod ni Kristo kung imong basahon diya sa Biblia aron imong isingit dito sa 1 Timoteo 3:15, Mr. Talibong. Sunod pangutana kanang lisod ka pangutana. Sunod nga pangutana kanang Sunod, lisod. Kadtong giuyunan sa imong kauban kaganiha nga si Julito nga kamatuoran o karon ikaw nagingon di kamatuoran asay tinuod yung duha. Tubag! Tubag! Tinuod ni nga akong gidala nga Biblia kay wala dinhi magsulti the Roman Catholic Church, the pillar of foundation of truth, not the Bible. Mauni ang tima, Mr. Wendell Talibong. Busa ang imo pangutana nga sayon natubag usab sa sayon nga tubag. Busa pangutana naglisod pa, Mr. Talibong. Next question. Objection, moderator. Objection, go ahead. Categorical question to, moderator. Okay. Asay tinuod ninyong duha? Okay. Counter objection, Mr. Go ahead. Moderator. Go ahead. Palihog moderator, adi nato sa pasigiton kay Okay. gugnog ba? Okay. Moderator's time. Audience, Okay. ayaw mong syagit. Okay lang. Go ahead, go ahead. Akong counter objection, Mr. Moderator. Klaro namang yun nga ningon ko nga ang akong giyunan kini ang Biblia. Ako may niparok sa akong side. Ako'y adunay katungod. Motobag sa pangutana nga dapat ipangutana sumala sa akong gipaborog. Moderator's time. Bro, akong klarohon, ikaw ang uyon sa duhaman. Ako lang klarohon, ikaw man. Ang pangutanan niya, kinsay tama ninyong duha. Ikaw, Ako gito kanay ba? mong tubag, kasi lang, kanay mong tubag, ikaw ba ang tama, sabton ba na? Akong gitubag ang tama ang Biblia. Kay ako nga nagbarog. Pwede kong masayop. Pwede masayop si Brother Julito kay tao lang. Pero ang among basihan sa kamaturan, dili ni masayop. Mr. Talibong, pautana.
Moderator's time. Kadali lang. Posa. Okay. Ang pangutana, kinsay tama ninyong duha. Brother Strongman Alado. Nihatag og verdict ang moderator, 2 out of 3 kinahanglan mutubag ka, kinsay tama ninyong duha. Ikaw ba o si Julito? Counter objection. Moderator's time. Director. Bro, kuha na lang nabilin. 6 seconds mong 30 seconds nabilin. 6 seconds na lang. Okay. Mutubag na ko? Ayas, bro. Kinahanglan mo pili kinsay tama, ikaw ba o si Julito? Okay. Polyas, tama ka na. Sumala, sige pahayag ni Brother Julito. Okay, time pause, kadali lang. Kadali lang. Kana gamit na. Okay. Tama po ko. Mora nga kami tama depende sa pagpahayag. Time. Bro, matoy lang to pag. Go ahead. Yes, sunod ka pangutana. Sunod tubag. Nag-ingon ka man nga pareho mong tama. Baguhay pa lang nag-ingon ka. Pwede ka mong duha masayop kay Biblia mo'y husto. Asay tinuod, ane? Tubag. Husto parihas. Kaya naman, husto ang Biblia nga akong gibasa. Ako nga nagbasa, husto. Ang Biblia akong gibasa, husto. Pwede masayop ang nagbasa, pero ang gibasa di masayop. Sunod, pangutana ka ng lisod. Kanang lisod gyud. Kanang lisod. Sunod ka pangutana. Sunod tubag. Mao ba'y imong giingon kaganiha pag dili mabasa sa Biblia dili tinuod? Tubag. Ang imong tema, dili mabasa, the Roman Catholic Church, the Pillar Foundation of Truth, not the Bible, maong dili kamaturan kay wa mabasa. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Sa Biblia nga imong gigunitan karon, asa mabasa, the Bible is the pillar and foundation of truth. Tubag. Dili na maoy akong katungdanan. Objection. Kay dili. Ops. Hilom sa hilom. Okay. Hilom sa. Okay. Go ahead, bro. Go ahead. Ay, Dili na ko katungdanan ang pagbasa kung ang Biblia mo'y sukuranan. No! Kay ako, negatibo ko sayang timang gipamatunan the Roman Catholic Church, the Pillar and Foundation of Truth, not the Bible. Objection, Mauna ang moderator. akong katungdanan. objection. Go ahead. Objection, moderator. Go ahead. Objection. Ang akong objection, ganihara silang duha nag-ingon dili ang Santa Iglesia kundi ang Bible. Kaya nangutan ako base sa iyang Bibliang dala. Asa mabasa sa Biblia, the Bible is the pillar and foundation of the truth. Counter objection. Counter objection. Counter objection.
Ako ang adunay katungod. Sayang gipabarog. Dili kaya kuy mo pa matuod. Nasayop si Mr. Wendell Talibong. Unta, wa na lang kamo pirma, antimaha. Ako na lang unta na pamatuod Moderators. nga ang Biblia mao ang foundation, the pillar of truth. Moderators Ana time. unta nga tima ako yung Moderators pagpirmatibo. Moderator's time. Bro, klarohon ako. Ang gipangutanan nimo base sa iyang Biblia nga gunitan. Moderator's time. Okay, ilom lang sa ta. Ay di lang sa ta magsaba-saba. Pila ka minuto? Bilin? Ano bilin? Okay, Brother Wendell Talibong. 2 out of 3. Next question ta, bro. Wendell Talibong. Salamat, moderator. Next question. Next. Kay supa ka man nga ang Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana mao ang pillar and foundation and truth. Pangutana, uyon ka nga para sa inyong sabadista ang Biblia ang pillar and foundation of truth. Tubag, sayop ang pangutana. Objection, Anong moderator. sayop? Dili man na nako katungdanan na pamatod about sa simbahan o sa tinuan sa Seventh-day Adventist ang among tema, the Roman Catholic Church, the pillar foundation of truth. Naliko na si Mr. Talibong sa iyang tema. Kaya nga naman, wa na sa ilaing ikapangutana. Objection, moderator. Objection, go ahead. Komentaryo na. Murag Iyang ipinahayaw rules, na akong moderator. No side comment. Microphone. Oh. So, categorical question must be answered categorically. Okay. Pinahayaw ako microphone eh. Okay. Kadali lang. Kambyo ta, be. Kambyo ta. Sige lang, silang. Direct ka nilang. Okay na. Mic test. Akin eh. Mo na ako tiyo ganina. Okay. Relax na mo, Mike Okay. Son, na. Friendly dialogue lang ni. Wala Okay. tayo, Juan. Bro, Personalan. naatoy categorical. Ako pangutana. Yes, mabasa ba Oo. sa iyang dalang Biblia na ang Biblia pillar and foundation of truth? Mabasa o dili? Okay. Moderator's time. Counter objection? Counter objection, go ahead. Dili man tumaw yung gipangutan na kaganina na siyop siya. Nalimot siya. Okay? Ang iyang gipangutana nga kategorikal, ang Seventh-day Adventist maoy nagdala sa pillar of truth. Mao man ipangutana. Naunsa nalibot na si Mr. Talibong, naglibog na siya. Unsa ipangutana? Moderator's time. Bro, Tinahod nga moderator, wa ko Okay. maglibog. Kay nangungtana ka, categorical mo to'y categorical na correct. ko. Okay. Oh. Ang unsa may final question nimo? Ay, kuno mo, Ang bro. sunod na question Kanina ako. question. Kanila, Oh. katong last. Para maklaro Atong na. bersikulo niya na mabasa ba dito na ang Bible pillar and foundation of truth. Mr. Moderator, Sa dili. Okay. naka-live na video
Pwede na to tan-aon, review, kung unsay last question niya. Kay nalimot siya sa iyang pangutana. First time. Okay. Naglibog Nalimot taon. man o wala. Bro, padayon sa pangutana. Okay. Time posta. Sige, Padayon kani sa ako pangutana. masihan karon para klaro. Misupak ka man nga ang Santa Iglesia Apostolica Catholica Romana mao ang pillar and foundation of truth. Ang pangutana, asa mabasa sa Bibliang dala mo na ang Bible is the pillar and foundation of truth? Kana. Tubag, gibalik na po niya. Akong tubag mauni. Ang mabasa sa Biblia, ingon ni Apostol Pablo sa 1 Timoteo 3:15 soon. Tagay kog panahon sa pagbasa aron atong makita madayag unsay gisulti ining bersikulo ha. Ingon din ni Mr. Wendell Talibong, ingon din ni hulat sa kita nga mga tumutuo Time. mao ang Time. iglesia. Next question. Next question. Next question. Uyon ka ba sa giuyunan sa imong kauban nga si Julito? May tungod sa inyong libro nga nag-ingon, the church is the pillar and foundation of truth? Tubag, kulang ang imong pangutana. Objection, Ang moderator. imong tima, Mr. Wendell Talibong, basig nalimot ka. Ang imong pangutana, Objection. kulang. Ang imong tima, Categorical the Roman Catholic Categorical Church, time. Kada lang. sumpayi, ayaw putla, kay ang imong Bro, ipamotod na putol. objection, bro. Na objection. Oh, categorical question to. Uyunan ba niya kay sundan pa nako? Okay. Oo. Bro, kadali lang. Kadali lang ha, kadali lang. Unsa tay mo ang objection, bro, Wendell? Palihog lang ko. Ang objection nako, uyunan ba niya ang nasulat sa ilang libro nga giuyunan na siyang kauban? Okay. Na the church is the pillar and foundation of truth. Uyunan ba niya nga? Okay. Nakay counter objection. Ayaw to baga ha. Counter objection lang. Counter objection ko. Nga anong mingko sayop ang iyang pangutana. Bro, objection. Putol ang iyang pangutana. Dapat ipangutana niya, uyon ka ba? Mabasa dinhi sa among libro. Okay. The Roman Catholic Church, the Philip Foundation. Maunta na Okay, ipangutana. kadali lang, kadali lang. Moderator's Mao na time. sakto, sayop, Moderator's putol. Osba ang pangutana, Mr. Talibong. Kadali lang, moderator's time, moderator's time. Okay na? Okay, bro Wendell, 2 out of 3. Next question, palihog. Next question. Next question. Next tabag. Kining niya sa inyong libro, the church, the pillar and foundation of the truth. Nga gisgutan din Apostolic Church, Universal Church. O yun kaani dili. Tubag. Diha sa imong gi-chapter nga babasa, the pillar of truth is church, walay Roman Catholic Church diha. Objection mo Dapat basahon Objection. usa. Ipabasa usa Roman Objection. Catholic Church aron uyunan. Objection, objection. Yes, bro.
Objection, moderator. Patubag na ko ang iyang pangutana. Okay. Ang pangutana na ko. Ang Ako gingon may- di tinahod ako may ng moderator. Alam sa. Ang gingon di tinahod ng moderator, the church is the pillar and foundation of the truth. O kini apostolic universal church. Uyunan ba niyan eh? Okay. Sige, bro. Tubag! Ay sa, objection to. Mo counter ka. Sige. Akong counter objection, walay Roman Catholic Church diha. Kung naamay Apostolic Universal Church, dili na Roman Catholic Church, kay na ay iyong libro. The word Catholic, we cannot found the Bible is referring to the church. Dili ka na Romanong Katoliko. Sayop ikaw. Dapat mangutanag insakto. Moderator's time. Brother Glenn Alado, 3 out of 3, tubagon nimo ang kategorikal. Go ahead. Paki-refresh sa pangutana para matubag direkta. Balikon ang pangutana. Ano mo katawa man? Pipe down. Sumala sa inyong libro, the church is the pillar and foundation of the truth. And this church is the apostolic universal church. Oyon ka ba ni Ene o dili? Tubag. Di ko mo yun. Aysa, wala pa ko man. Di ko mo yun kung imong isampak niya o insert the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth. Mr. Talibong, ayaw kalimot sa imong tema. Okay, sunod, moderator. Sonod. Lino naman siya. Gamay na lang kayong kulang. Sige, next question. Next question. Baguhay pa lang nag-ingon ka nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Ang pangutana, kining gisgutan sa inyong libro na Catholic Church headed by the Pope, ang pangutana, di ni ang Roman Catholic Church. Tubag. Tubago na to. Kanang imong gibasa niya, wa na mudapig sa inyo. Kaya nga naman, kanang nga libro, dili na nagpamatuod nga ang Romanong Katoliko, the pillar foundation of truth, not the Bible. Wala Objection, na magpamatuod. moderator. Okay, objection. Go ahead. Klaro hausa. Objection, go ahead. Objection, moderator. Klaro ang pangutana. Oh. Ingon man siya na ang Catholic Church is not the universal, not the Roman Catholic Church. Kay ang Catholic Church, not the Roman Catholic Church, sa ilang libro, Catholic Church headed by the Pope. O yun ka, nga di ni ang Roman Catholic Church. Okay. Moderator's time. Naka-counter objection. Counter objection. Ang among basis sa maong pangutana katong iyang gibasa kaganina is the fundamental 28 fundamental belief. Wala siya nagamit ana. Ang ako pong basis sa akong pagbarog ingon dinhi, and the Bible cannot find Bro, exact word Catholic. Bro, ayaw sa- Mao ni akong basiha. Bro, counter objection lang, bro. Counter objection lang. Lagi. Ina nag-object ko kay nga naman lang. dili man in line sa iyang gibasa kaganina ang iyang pangutana. Okay. Moderator's time. Okay, Brother Glenn, 3 out of 3, tubaga ang categorical. Go ahead. Nakakay nabilin nga 27 minutes. Tubago na ko. Go ahead. O yun ba ko? No. Kaya nga naman, ni Adinhe, in the Bible, we cannot find the exact word Catholic as referring
to the church. Mo na kanang gibasa nimo, wala na nag-refer the Roman Catholic Time. Church, the pillar foundation of Next truth, question. not the Bible. Next Sunod question. nga Next pangutana, question. gisundan ko siya moderator. Ingon man siya nga ang Next question. Catholic Church. Excuses, moderator. Okay, go ahead. Amen. Next question, next question. Premise. Next question. Next Nagdagan question. yan 30 segundos. Oh, premise. Okay. Ingon man siya kaganiha na ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Ayog likay. Excuse me. Ingon. Excuse me, Okay. moderator. Moderator's time. Moderator's time. Excuses, moderator. Ang akong giingon dinhi ko nagbase. Akong gibasihan in the Bible, we cannot find the exact word Catholic is referring to the church. Iyang gimisleading ang akong gisulti. Pagka na lang yun. Dili na maoy Objection, akong gisulti, moderator. Mr. Talibong. Okay, counter objection, bro. Dili na mao. Counter objection. Counter. Sakpan. Gilista na ko ang iyang pahayag, tinahod Okay. nga moderator, nag-ingon siya, ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Busa, gisundan ako, niaman sa ilang librong Catholic Church, gipanguluhan sa Santo Papa, di ba ni ang Roman Catholic Church? Okay. Counter objection. Counter objection, kadali lang. Kadali lang. Nata sa cross-examination karon bro. No? Kani siya, next question na ni. So, tubaga lang palihog bro ha. Tubaga lang palihog. Kay magsigit tag counter ni objection, di tamo sibog. Okay? Gitubag naman ako. Okay. Objection. Wala siya bro. kauyon sa akong tubag. Okay. Ni object man siya, nag-object pug ko. Okay. Gipasabot na ko ang iyahang pangutana, gikot niya sa gisulti nga misleading. Okay, moderator's time. Moderator's time. Misleading ang iyang gisulti. Wa ko nagsulti sa gisulti. Moderator's time. Bro, Wendell. Bro, pangutana bro, naka-time post ta kay padayon na to yan tubag. No? Okay. Nasya nabilin nga 20 seconds. Sige, bro. Sunod nga. Ay, katong last ni mo nga pangutana. Last nga pangutana lagi. Mone. Ingon ka man nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Niaman sa inyong libro. Excuse me, Sa moderator. Ayaw sapaw. Ayaw sapaw. Objection. Ayaw sapaw. Objection, Mr. Moderator. Okay. For clarification sa among side, mauna Ayaw nga sapaw. akong address Ayaw dito sapaw. sa moderator nga nung Moderator's mapalagman time. mo nga naamantay rules. Bro, When the time where objection, direct to the moderator. bro, kadali lang bro. Kadali lang bro Glenn. Kadali lang. Okay, klaro na ko ha. Bro Glenn, para maklaro na to ang pangutana, gipausab na ko ang pangutana, no, gipabalik. Wala gadagan ang oras. Pahumanasa siya pangutana, kay dili man ay mudagan ang oras kung dili nakamutubag. Kay, ana ba? Para masabta na to, unsa ang pangutana ni Brother Wendell. Bro, ayaw sa objection bro, pahumanasa para masabtan. Pangutana bro, pangutana. Okay, balik na ko. Tinahod nga moderator. Ingon ka man nga ang Catholic Church is not the Roman Catholic Church. Sa inyong libro, ang Catholic Church gipanguluhan sa Santo Papa. Uyon ka ba nga dili ni mao ang Roman Catholic Church? Moderator's time. Tumagon ni mo or mo objection ka? Tubagon ako. Okay, 20 seconds na bilin. Go ahead. Di ko muuyon sa imong gibasa. Kay wa ko mag-ingon. The Roman Catholic Church is not referring to the Roman Church. Ang akong giingon, the word Catholic is not referring to the church. Wa ko mag-ingon, not referring to the Roman Catholic Church. Misleading. Ang Time. iyang pangutana. Sunod Time. pangutana. Next Nagtudili question. mabantayan. Next question. Next to ba? Itamit mo ang The Apostles' Creed. Yes. Uyon ka ba nga diya sa mong pahina mabasa nga si Kristo ang gatukod? 3 minutes. Watan nagdebate kung si Kristo ba nagtukod. Watan nagdebate kung si Kristo ang nagtukod. Ako lang gibasa dinhi sa maong Apostol Creed
Ngayon din in the Bible, we cannot find the exact word Catholic is referring to the church. Mao nga dili ni mo-prove nga ang Romanong Katoliko gitukod ni Kristo sumala sa Biblia. Pero kung diri ila man ang libro, natural mo dapig din nila. Pero ang akong gikot kaning nasupak sa ila. Time. Next question. Okay, sunod nga pangutana. Sunod to ba? Gigamit mo ang among libro para supakon ang tema. Uyon ka ba o dili? Categorical question. Nga sa libro nga imong gigunitan, ang Katoliko gitukod ni Kristo. Tubag! Di gid ko mo yun! Di ko mo yun! Nga naman, imo man ang libro in tawon, sa Katoliko man ang libro, kung uyunan ako ni, sa marami uyon ko, ang Katoliko gitukod ni Kristo. Pero, hinumdumi talibong, basahon sa Biblia ang imong tema, the Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Okay. Mao na ang imong tema, ayaw simang. Time. Next question. Sunod nga pangutana. Sunod tubag. Tinawag nga moderator, ako ngayon nga di isa si mo sapaw-sapaw. Okay. Eh, mo man among kasabutan. Padayon. Sunod tubag, sapaw na. Isa. Padayon. Sunod pangutan na, ingon po ko, sunod tubag. Sunod Padayon ba? nga kan. Kung musulti sa mo Okay. tubag, yung go, natural. Okay. Padayon ta. Sige, go ahead, bro. Okay. Isa, kadali lang. Kay ingon ka man nga Kadali lang. ang Catholic Church kay gigamit nimo sa credo di mabasa sa Biblia. Kadali lang. Kanang ganina, ako nang ipaklaro nga, wala siya mosapaw, nagtubag siya pangutana. Busa, ayaw ina nga, isapaw siya. Ha? Klaro man siya. Nagtubag to siya, di wala itong sapaw. Correct. Manay sakto nga moderator. Tinawag ko Okay. moderator. Moderator ni Tahoron. Okay. Sige, bro. Go ahead, bro. Oh. Padayon na, bro. Okay. Sunod nga pangutana. Kining magasin ninyo nga giuyunan sa imong kauban nga si Juleto, the Apostolic Ancient Catholic Church, established by Jesus Christ and His Apostles. Mao maning simbahana ang giingon sa inyong libro nga the pillar and foundation of truth. Mao ni dili. Tubag. Dili na mao. Okay. Dili na mao. Ngano? Wala gyud mo uyon ang Seventh-day Adventist Church nga ang Romanong Katoliko, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Sorry kayo talibong, naantay tima ang imong pangutana, pulos kulang putol. Okay. Sumpaya. Moderator's time. 1 minute na lang nabilin sa tong oras. Final question, final answer. Go ahead. Sunod. Sunod Kay ba? nag-ingon ka man nga dili tinuod kaganiha giangkon sa imong kauban. Nga kining na-publish tinuod. Ang pangutana, asa man ang buhay tinuod yung duha? Tubag. Gibalik naman ang pangutana ha. Kay last question naman ni tinuod ming duha. Sabi ko. Sumala sa iyang gipamahayag o sumala sa akong gipamahayag, the Roman Catholic Church, the pillar and foundation of truth, not the Bible. Kana wala sa Biblia. Sorry talibong, you feel this debate nga dili ka kabungkag sa kamaturan. Time. Okay. Daghang salamat, Brother Glenn o Brother Wendell. Atong palakpakan ang atong mga speakers. So nadungog nato ang ilang tubag og mga pangutana. So hinaot, daghan ang nakakaton, hilabi na sa atong mga viewers sa social media. Shout out. Okay. So, karon mo diretso na ta karon sa atong final stand or conclusion. So, 5 minutes lang ni, walay objection.
Pwede kayo. Oh. So, 5 minutes ni. Walay objection. Pwede. No? So, hilom lang ta para madungga na to ang final statement sa atong katbang. Muna hatag ang negative side, musunod ang affirmative side. Julito Daeg, 5 minutes. Final conclusion, ready na ka? Okay. Okay. Hey, mic Kung testing. motingog ka, mudagan imong 5 minutos. Go ahead. Hey, mic test. Okay, mayong hapon mga igsoon. Okay ra mo diha? Actually, ang ato dire learning. Ang padasig na to ninyo, naminaw mo both side magtuon pog personal. Kay dili nato malikayan nga mabayasud kay nagtubo man ta diha. Ang SDA posible mo bias, ang Roman Catholic Church nga brethren mo bias. Daog jud to. Pero ang mudaog ani mga kaigsunan ang kamaturan ng pulong sa Ginoo. Mao na nga ang ako padasig ninyo while nga mo review mo sa video magtuon pod mo. Sa akong evaluation, conclusion man mo ribatal pod siya. Gipangutanan nako ang akong higala ginina nga ang pulong ba sa Dios dili ni mo'y sukaranan sa kamaturan kay inyo yung simbahan, yes or no? Ingon siya dili, yes. Pwede na ko na ma-review, pwede po na ko na ma-reels. Kay ingon man dyan siya nga dili mo'y sukaranan ang pulong sa Ginoo. Naanak ko'y pang reels anak gamay. Unya sunod. Sunod, gipangutan na po siya ni Glenn Alado, kining akong partner. Actually, ganahan man jud ko nga usa ka adlaw nga sharing nindot man day. Sir, nindot man day. Kanang inamigo nga learning makuha, nindot. Gipangutan na siya nga sawa pa ang Roman Catholic Church na ana ba ang kamaturan? Ningingon siya, yes, nana. Ning kontradik sa akong pangutana nga nag-ingon siya nga sawa pa ang Word of God dili kamaturan, sukaranan. Pero sa diyang gipangutana siya kaginina nga sawa pang Roman Catholic Church na ba karon ingon siya naana. Karon higala igsoon ang Ministry Magazine. Nag-ingon ko sa akong pag-ingon nga dili kay ko muuyon ana. Karon kay ingon man ang moderator nga tubaga. Lisod man po kayo i-reject nako ang mga autor. Ingon ko tinuod ang gisulat. Tinuod ang gisulat. Pero wa nagpasabot ang autor ning laban uning ingon nga ang Romano Katoliko founded by Jesus Christ. Kay ang autor akong gipaluap diri kini laging putol-putol ba? Oy, ang statement des Katoliko naapagali diri. Kung ning dawat ko sa challenge ato murag nindot. Kay naa may referensya gikot di ay ang gitawag og kitong author. Gali ning ingon siya diri sa continue nga paragraph. Ingon siya Okay. Romanism did not exist in days of apostol. Sa mga adlaw sa apostoles, Roman Catholic Church. Mauna nga ang libro nga iyang gigamit sakto. Kay nagkot lagi sakto pod akong pag-ingon nga gikot. Ingon na ni higaligson. Normal man na nga naay pagkot. Pero kining akong libro dili jud ni gikot. Ang mga historian jud ani nagpamatuod nga ang Romano Katolikos pagkatinuod giusab nila ang original na turo ng mga apostol o gipatay nila ang musupak. Dili man ni kotisyon kay wa jud nako nakit-i diri ang mga quotation mark sign. Ingon akong higalan si Gapo nga kuan matud niya nga from Orthodox ba na? Wa jud diri bisan pag challenge wa jud makita. Mao na nga dili jud mi mudawat ako Romano Katoliko ko. Pero bisan kung saan ko evaluate bisan pag masakitan ko sa mga pastor sa SD kay usahay tao ra po na sila. Pero wa ko'y laing kabalhinan.
Kay doktrina man ta nagdaog di man sa mga tao. Sakto man to imong giingon pod, Mr. Talibo nga dili basihan ang mga sipyat sa mga tao. Nagdaog ta diri sa doktrina. Bisag unsaon nako mga igsuon og tuon ang Biblia, ang foundation, ang sukaranan, ang Dios ang iyang pulong. Asay nauna? Ang pulong sa Dios gihatag sa tao. Diha nanukad ang kamatuoran. Dili pwede nga ang iglesia muhimog laing kamatuoran nga sukwahi sa gisulat na. Di man na pwede. Kay Dios day ang iglesia. Muna nga sa sunod topic nindot po ni. Kay naadyo diring duga nga mga idea nga muhimo og mga pulong day ang simbahang Romano nga matod nila gitugutan sa Ginoo. Wala igsoon nga sa pagkatinuod. Maingon siya ning uyon ko nga ang Romano Katoliko sa libro ning uyon ko sa konsepto sa autor. Pero putlo nimo siya moingon kag murag nakadaog. Bagting na. Okay, og daghang salamat Brother Julito Daig sa imuhang 5 minutes na conclusion. So karon mo proceed ta karon sa affirmative side. Bro Wendell Talibong, 5 minuto. Kung mutingog ka, mudagan ang imong oras. Go ahead. Salamat, tinahod nga moderator. Nasaksihan ninyo mga kapatid, kagadiha, nga gipangutanan nato kung asa ang tinuod nilang duha. Ingon siya ang Biblia ang tinuod. Silang duha pwedeng masayop. Gikambyo niya. Silang duha na po'y tinuod. Ipit, oy. Okay. Gigamit ni Igsoong Julito kaganiha nga ang libro ni Saide nga giusab sa mga apostoles. Giusab sa Iglesia Katolika ang mga pagtulunas apostolis mo na gitawag fundamentally the same. Nga naman, ang mga apostolis kaniadto, doon na ba sila templo kang ibarkahan og 70 Adventist? Wala. Pero nga naa sila? Naa pa sila Bible nga King James Version ang mga apostolis kaniadto? Wala. Resulta na sa fundamentally the same. Sa ilang ministry magazine, kinsa ang gabahin sa kapitulo bersikulo sa Biblia, giangkon nila si Cardinal Hugo de Santo Caro. Kung sayop ang Katoliko, nganong ilang gidala-dalag Biblia, kinopya man nila. Ha? Isip-isip naman pag may time. Oh. Wala maguba sa atong pinangga. Ang paksa nga papantudan ko nga ang Iglesia ang haligi at suhay ng katotohanan. Nga naman, di pamatudaan sa ilang libro. Kaya nangutana ko, kinibang naa sa libro nga Pillar and Foundation of Truth. Maobaning niya ang gipamatud-an sa inyong ministry magazine nga One Holy Catholic Apostolic Church. Ang isa ni angkon, primero miingon siya, kotisyon. Unya kidi man na kotisyon. Sinulat man na silang author. Nya kotisyon ko no. Unya gigamit-gamit nila ning niya. Dili mabasa sa Biblia. Wala tay supak sa ubang version di mabasa. Gisupak ba nila ang Paraphrase Bible nga akong dala? Wala ko kadungog gisupak nila. Gisupak ba nila ang mabasa sa Paraphrase Bible o ng Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15 na the one Holy Catholic Church? Foundation and pillar? Gisupak ba nila? Wala. Nga naman. May tungod kay dili nila mapukana nga kamatuoran. Nadungog ba ninyo na kaganiha? Gisupak nila? Wala. Unya muingog. Wa makabarog. Wa kabarog sa tima.
Oh, so, ipit, oy. Oh. Now, ang gingon diri sa libro, aware di ay siya ngayang gigamit, nagipamatudan na ang Catholic Church founded by Jesus Christ. Pero dili kuno mo pabor sa simbahang Katoliko. Kay di mabasa sa Biblia. Kaya gipangutanan nato, kining gipamatudan ninyo nga one holy Catholic Apostolic Church founded by Jesus and His apostles, asa ni mabasa sa Biblia? Di, ibig sabihin, gamit sila og history. Ang problema, ang history, gihimo nilang story. Bosa ang ilang referensya na resulta, diferensya sa ilang pagsupak. Wa gyud ta makadungog mga kapatid. Nagisupak nila ang gigamit natong church, pillar, and foundation. Ang pagsukak lang nila, way mabasa diha nga sumpay nga Roman Catholic Church. Kaya nga, matod pa ni kapatid na alado kaniha. Ingon siya, basta Catholic Church, dili na siya Roman Catholic Church. Unya, unsaon man nato ning ilang libro? Ha? Ang libro nila, nag-ingon ba din ang Catholic Church, gipanguluhan sa Santo Papa. Na kung ang Catholic Church, mao ang Roman Catholic Church, unsa man din ang timbahana, gipanguluhan sa Santo Papa. Unya, sa side ni Igsoong Daig, ingon siya, gikan man kus Romano Katoliko. Gikan kus Romano Katoliko. Eken sa may katumanan sa unang Juan 2:19. Mga kaigsunan, daghang salamat. Okay. Daghang salamat, Brother Wendell Talibong. Og dire natapos ang unang hugna sa atong public debate. So, taod-taod, mo relax sa tagamay, mga 10 minutes lang. No? Kay naapatay kaduhang tema. So, kanang nanindog diha, lingkod-lingkod pod mo. Ayaw ninyo hulata, mubalik si Haring Araw, kay ugma pa to. Kay alas 5 na. So, inom sa mong tubig diha, pagihi sa mo, libre dito ang CR sa likod, ihulog lang 5 daan sa lamisa. Okay? 10 minutes, balik ta. Once again, magpasalamat dahil ko sa sponsor sa saging. Wag yung ko ni bating katulog, murag na kape. No? So, salamat kayo sa sponsor sa saging o salamat kayo. Pwede. Og shout out din ako ang mga Catholic Faith Defenders sa Samal Chapter, sa Surigao Chapter, ila Rusbe, sa Bohol, sa CF Lab Jensan, og ang atong mga kauban sa San Pedro Cathedral, mga sa CFD Davao, Diocese of Butuan, og ang presensya sa atong spiritual director si Father Julian Enriquez Pads, mayang hapon. Okay.
So ang ato ang mga live no sa punto por punto sa tanang platform i-review na lang ninyo niya sa punto por punto dito na to kay Father Darwin i-upload sa YouTube channel. Time check, 5 minutes, alas 5:12. Mobalik ta, alas 5:20.